Mayong gabi niyata sa atong tulumanon. Mayong gabi niyata sa atong tulumanon. Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest isi ditordo, queen of kaalam, veritas. Non potest isi ditordo. No reason can be lasting when truth does not rule. No reason can be lasting. Way pangatarungan nga mulungtad kung was kamaturan ipasukan. Way pangatarungan nga mulungtad. Dapit kami kaninyo ning atong tulumanon. Katinawan sa pagtungkatoliko din sa Katinawan sa pagtong Katoliko din sa Cebu Catholic, yes, DYRF Radio Puwersa. Kaya, wailangan ato ni buksan og pag-am og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos nga makagagahom, ikaw mong tinubdan sa kaalam, kahayag o kamatuuran. Nagasandig kami kanimo Ginoo. Uban sa pagpangayo, ngay mong padala ka namo ang magasa sa Espiritu Santo nga makatuon kami siyang lamdag o mamahimo kaming instrumento sa mga pulong sa Diyos alang sa kaluwasan. Amos ang ipangayo Ginoo nga mahunong na untang kayo sa gubat sa kalibutan nga daghanang nangamatay, thousands of dead persons, both parties, sa matag manunulong o gisulong, kalibuan na nga mga nangamatay. Bosa ang Santo Papa nagpahinumdom nga ang Diyos maong kinabuhi, ang Diyos maong pagpasaylo, ang Diyos maong pagpalungtad sa panagdait. Kinautunta nga mulamdag na ang Espiritu Santo kanila. Yan ang gubat nga way nahuman hangtod karon. Gamos ang ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen, ang langit no namong inahan nga mag-aaga kanamo siya mag-aampo siyang anak sa mong gikinahanglan kay dili masya balibaran. Amen. Sa ngalan sa mahanog sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon niyata sa katinawan sa pagtuong Katoliko o ato dayang matagad ang atong mga higalag, mga pinaganak na itong mga igsoon ng atong tuluman. Nahon na to si Brad Brad Steve Bote kagikan sa misyon yamit biduogin nato aron nga makapalanog siya sa mga pagtulunan nga nakatunan alang sa kaluwasan. Brad Steve Bote. Brad Sok, mayong gabi no? Yes. Katong tanan. O kanang Brad Sok, salamat og sa atong mga suking tigpaminaw. Ang akong pangutan na Brad Sok, kining mahitungod sa milagro sa itong Ginoo Brad Sok ba nga miluwa siya dito sa yuta, lapok, iyang gisagol ug iyang gipahid Brad Sok sa mata, sa buta ug nakakita. Kung atong hunaon Brad Sok, sa atong panahon karon Brad Sok, kung magkaon ka unya dunay mag-istorya Brad Sok, matalsikan og laway Brad Sok, hugawan ta. Ang laway Brad Sok sa atong panahon karon murag hugaw paminaon Brad Sok, pero unsa may significant Brad Sok, nganong unsa may connection Brad Sok, nganong laway mangyud Brad Sok ang gigamit sa tong Ginoo Brad Sok. Naban siya kalibutan Brad Sok sa during creation, may gamit sa laway sa pag-umol ngadto sa tao. So mo ni ako ang pangutana Brad Sok, nganong laway man ang gigamit sa tong Ginoo nga pwede man tubig bisag unsa nga dili lang laway Brad Sok ba? Ang una, mo atong pagpahiluna kinsa ug unsa si Kristo. Atong mabasa sa kasulatan sa pinadayag 21 sa Isuk City nga si Kristo mingon, ako maong sinugdan ug ako maong katapusan, Alpha ug Omega. Ug siya mingon nga kadtong mga tao nga pasar sa mga pagsulay pagantos, akong buuan sa tubig sa kinabuhi, isip ganti og kanang tawhana mahimo akong anak og ako ilho niya na iyang amahan. Ako magaila kaniya akong anak ug ipaila ko kaniya ako Dios. Sa mga panit sa kasulatan, this is one of the clear and candid statement of Christ that He is God. Unya kay He is God, siya Dios. Ang gahom samahan na kaniya, ang iyang gahom gikan samahan, ang amahan sad na kaniya. San Juan 20 versikulo 30. Nganingon si Jesus nga, akong amahan usara. Busa,
sa laktod nga paglantaw nato ni Jesucristo kinsa Dios ug taong matuod nga siya makagagahom. Nothing is impossible with him. Doon nagayo sa katao nga miduol kay Ginoo, nga ako'y taong anak, pinangga kay nako himatyo na siya kung buhaton ni ako ron sa paghangyo kanimo. Ningon si Jesus, lakaw na, pauli na sa inyo, timan ilan ng orasa, ayo ng imong anak. Og pagabot sa mga tao, nangutana siya kung sang orasa, mingon na siya, maog itong takna ang gisulti ni Jesus, kapapaulion ko kay maayo na akong anak, dahil ko ng Diyos, maayo na ang akong anak. He did not touch any parts of the body of the young man. Naayog yun diya. Muna nga, nothing is impossible with him. Maduol, malayo, makaayo ang atong Ginoo. Pero nga naman nga, katong buta, niluwa mo siya, niya ipon niya sa bunbon, murag nagmasa siya, niya iyang gipahid sa mata, o ang mata nakakita. So ang question nato, why? Nganong laway magyod? Nganong wala gid katong bunbon lagi butangan niya tubig baron? Laway magyod. What is significance of the laway? Laway inside our mouth is very close to the brain. Nga atong laway diya sa atong dila, duol kay na sa atong utok. Mao na nga ang atong baba may mura ganing dili ta mosulti, pinagi lang sa signs of the mouth, may bawtag unsay tuyo. Pero labaw sa tanan mao pagpaybaw nga ang laway is power. Kay ang laway gamiton man nato sa pagladok, pag-inom, o labaw sa tanan gamiton nato sa pagsulti sa kamatuoran. Ug ang kamatuoran sa Dios makaluwas. Busa laway ang gigamit sa Ginoo kay siya si Kristo man, ako maong kamatuoran. Busa ang laway nagdaa sa pulong sa Dios, kamatuoran na. So mo na ipagpaybaw sa Ginoo kanato nga Christ ni gamit siyang laway aron pagpaybaw nga usa ka may nugdanong bahin sa atong lawas alang sa kaluwasan o pagluwas uban mao ang atong baba, mao ang atong mga pulong larino maklaros mga tao kung basa sa laway ang atong dila ng atong baba. Ugagay kayo atong baba, maglisod kita paglitok kay di man kalihok atong dila. So meaning laway is close to truth. Ang laway duol sa kamatuoran o gigamit nato ng kamatuoran para sa kaluwasan. So sa mensahe sa Ginoo nga gamito nato ang atong dila, ang atong mga pulong para pagluwas sa uban sa pagsangyaw sa mga balita sa kamatuoran. So laway is very close neighbor to truth. Mao duol kayo sa kamatuoran. O mao na nga usa sa mga gipahinumdom kanato nga ampingan nato ang mga pulong nato gikan sa tong baba kay daghan ang nga hulog sa kasalanan, nangalaot tungod sa dili sa tong paggamit sa mga pulong nato. Singka, pamalikas, pamakak gikan na sa baba nato ug kana wa gyud hinungdan ang yawa mo'y maminaw ni ana musugnib siyang kayo para nato. Pero mingon tag Jesus, I believe, I love, and I serve you. Lagti ang yawa sa atong gigamit ng atong dila, ng atong laway. So unsa ka may nungdanon sa daghang mga sala nga nangahulog sa mga tao pinagi sa paggamit sa dila. Daghan sa mga tao nga nasalaag nawagtang sa gusto nga dalan sa kaluwasan nangaluwas pinagi sa atong laway, pinagi sa atong dila nga magkalitog larino kung naa nga atong dila sud sa atong baba nga dunay laway. Mura na siya kasitis sa makina. Kini mao ang ato'y kapambit sa may pagutana ni Brad Stay Bote. Yan niya si Brad Rudy Racasa. Salamat pasok ug maayong gabi sa tanan natong mga listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud dia Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Luis Antumo Abing, Pablo Ansaning Laraga og ni Roberto Baculi. Maayong pagpaminaw kanato. Alitas kasulatan basok sa Jeremias 4:22. God said, "My people are stupid. They don't know me. They are like foolish children.
and they have no understanding. Nag-ingon ang Ginoo, mga buang-buang ang akong katawhan, wala sila makaila kanako. Sama sila sa kabataan nga walay buot, ug wala sila'y salabutan. Jeremias 4:22. Sa 1 Corinto 10:14, so then, my dear friends, keep away from the worship of idols, Apostle Paul said. Mingon si Apostol Pablo, mga igsoon, ayaw kamo pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Unsay giingon ni Apostol Pablo? Ayaw kamo pagsimba sa mga Diyos-Diyos. 1 Corinto 10:14. Sa Salmo 106, tudling 19, sa maayong balita, Biblia na kanayon, nagbuhat sila baka nga bulawan dito sa Sinai, o gisimba nila ang maong Diyos-Diyos. Ningon San Pablo Blasok, ayaw pagsimba. Naamay lang inanimba ng Diyos-Diyos Blasok. Paliw ko na kupatinaw na Blasok. Ang atong katilingban nagsambog, naglahugay ang mga tao nga madlukon sa Dios, mga tao nga malagaron sa Dios, naigugma sa Dios, o nagasimba kanunay sa matuod nga Dios. Pero daghan sa mga tao nga nasalaag, natudluan sa mga daotang mga magtutudlo nga gigiyahan sa yawa aron pagsulti mga ngilad. Unya ang mga tao midawat og nagasimba sa adlaw, nagasimba sa mga bituon, nagasimba sa bato, og uban pa nga giila nila nga Dios kay dili man tinuod Dios na. Ungali sa 2 Hari 23, naghisgot ang mga ngalan sa mga Dios, Baal, Belpeor, Diana, Jupiter, Astaroth, ug uban pa, ug kini sila mga bakak, ug dili tinuod nga Dios. Ang atong pagluhod at ubangan nila nagatimaan sa kapukanan sa tong kalag kay kita nagapos ni Satanas. Busa katong gisgutan ni Brad Rudy Salmo 106:12 nga nagsimba sila sa Dios niya diya sa 1 Corinto 10:4 14. 14 ni Ron. Oh, nga ang mga tao nag-worship sa Diyos. Kaya sa Salmo, sila nagsimba sa matuod nga Diyos. Kini mo usa ka lantaw kahibalo ug pagsinati nga ang ato gyung katilingban naglahugay. Doon ay mga tao nga buutan, matarong, mapailubon, ug nasa mga tao nga mga dautan, mga magsulti mga pulong ang ilad, o kining mga tawana nagsimba sa bakak nga Dios nilang Baal, Belpeor, Diana, Jupiter, Astaroth ug uban pa, o kana sila nagasimba sa yawa. Ang tiunay gyud nga tumong ang yawa mo ilang nasimba o naalagaran dili matuod nga Dios. Busa sila silutan sa Ginoo kay wa sila ka ila sa matuod nga Dios, ug labi na wa sila ka ila unsaon sa pagsimba. Gani nangutana tag unsa may labing maayong halad sa pagsimba. Ang uban mingon sayon ra kayo nga sa kolekta sa ikapulo uban pa ato hatagan ang simbahan. Busa siguro yun nga kita nakahimo sa paghalad. Pero sa balang kasulatan sa libro ni San Pablo sa Roma, ang labing maayo nga halad sa tao mao ang iyang malimpyo nga kalag ug buutan nga naghalagad sa Ginoo iyang dawaton. Kay ang maong tao limpyo na ug bisag unsa iyang pagayoon ihatag sa Dios. Dili ta mosimba sa mga bakak ka Dios, mosimba ta sa tinuod nga magagahom nga Dios nga atong kasaligan sa panahon sa atong pagkinahanglan. Mao na ang atong katubag sa may pangutana ni Brad Rudy Racasa, unya atong matagad si Brad John Porca. Mayang gabi, Brad Chok. Mayang gabi sa atong mga kauban dinhi, labi na Brad Steve nga taglugay na itong hingkitan. Amat, mayang gabi sa atong obispo Dias Maasin usab. O labi na si Habitoy, atong obispo sa Cebu, Archbishop og si Dias Maasin. Kay maminaw mo ni siya day aning programa doy arep. Bishop Precioso Cantillas ug Judge Julius Ubos ug si Dudoy Gato das Matalom Leyte tanan taga mga chapter. So dunay imitasyon ni tali karong October sa atong convention dinhi sa Cebu. Ang pangutan na Bladsok nag-ingon, Maria walay labot sa kaluwasan. Ang teolohiya sa Iglesia Katolika nag-ingon man nga ang pagpunubos sa sala sa katawhan diha sa krus o kamatayon ni Kristo sa krus, si Jesus lamang ana
Apan ang mga Katoliko pagpanubos giapil mas Maria unsa may labot ni Maria nga dili man siya mangluluwas pareho kung patin ang pangutana Brad Sok mo na maglabog kayong pangutana. Doon na naman ako sa Kulon, patay na yung taon tong doktora. Doktor, lalaki. Pastila naghana sa mga pasyente musaka siyang opisina. O manaog kini nga magpahiyom ang mga masakiton. Kay lagyong nabati nga mga tambal nga ihatag o napalit nila sa butika, nakaayo gyud nila. So daghan siya og mga naayo. Ang mga tao manabi nga kalimutan ko sa pilido atong maong doktor nga dito sa ilang balangay madungog gyud nga si Kulas gakamang naman to niya hapit na muguang baba niya magtagak ang dila kay dunay grabe nga sakit pero pag adto ning doktora naayo dayon naayo sa doktor pero tinuod ba na ang atong hibawan mao ang tubag sa pangutana nga ang doktor nga giadto nila dunay mga ginamiton kana stethoscope itaon sa imong dughan may bawon doktor unsay imong gibati iyang pag aninaw kanimo mga pipila ka pangutana dayon ingon siya kanang imong sakit dong manaog ka sultihan talaga nga malipay gyud ka kay mamayo na ka. So ang doktor ni kuwas tambal gisuyop sa iyang kining injection paghuman iyang gi-injeksyonan ng mga tao murag sakit-sakit ilang jutay pero nagpahiyo man paghuman gitapuhan niya gapas lingkod sad paghuman pila ka minutos sa among ibati nawa naman tong lisod ako ginhawa dok nawa naman tong sakit sa akong dughan unsa man ni pauli na kay naayo na ka niya nanabi siya ang doktor nakaayo kanako tinuod ba? Tinuod pero wa siya kay bao nga ang doktor ni gamit og tambal ni gamit og kanang ngalan natong injection so ang doktor kung pasagdan nimo nga siya lang dili ta kaingon nga naayo ko kay wa man siya gidapat katambal ang tinuray ang doktor mo'y nagayo pero ang doktor dunay instrumento ang iyang injection ginamito niya unya katong isud niyang tambal sa lawas pinagis injection ang doktor nakaayo pero doon nagid siya ay ginamiton kung wa tong iyang injection wa tong tambal nga iyang ipasuyop sa iyang ginamiton dili to masud ang tambal nga nakaayo sa maong tao tinuod nga ang tao ang doktor tawgon natong nakaayo pero ang tinuray doon na siya di malalis o gikinahanglan nga instrumento mao sad si Jesus ang atong Ginoo sumala sa Hebreo 9:22 nagingon si San Pablo sini sanguinis effusione non fit remission without the shedding of blood there is no forgiveness there is no salvation kung walay pagpaagas sa dugo walay pasaylo sa sala mora nga si Jesucristo ang atong Ginoo mo'y muluwas ka nato pinamatod pa San Pablo iyang ipaagas iyang dugo nga mo'y tinuod nga ni-efekto sa atong kalag aron makanlat ang kadautan og kangilad og kaitom sa kalagipulihan sa kahayag ug kayuhan sa kaluwasan mao nga si Jesus tinuod mo'y magluluwas apan doon na siya instrumento ang iyang dugo naibaw ba ka nga unsay hinungdan nga si Jesus nakapagas og dugo alang kanato naa sa Hebreo 2:14 naa sa Hebreo 9:22 nga nagingon San Pablo nga kita matud pa niya o si bisan kinsa kanato ang atong unod gikan sa atong inahan nga atong dugo nambitan nato sa atong inahan mao nga kung si Kristo na unod dunay dugo ayaw kalimti wa na mutungha sa iyang pagka-espiritu sa iyang pagkasiya lang gikan susa kainahan ang iyang dugo ug unod ni Maria mao nang gigamit Hesus pagtubos o pagluwas natong makasasala angay na lang to hibawan ang tao nga munigar niya na nga mingon nga si Kristo gid ang nagditso kayo nato yes mahimo na niya pero doon na siya ay instrumento sa mga nabantog tong
doktor diya sa Kulon, pero tinuray nga mingon ang mga tao na ayaw ko na ng doktora, pero tinuray dili mayo kung wala pa ang instrumento. Mao na si Santa Maria, mao ang inahan nga gisgutan sa Hebreo 2:24. Nakaambit ang anak sa dugo ug unod, ug kanang dugo ug unod gigamit ni Kristo sa pagluwas kanato. Kinsa man ang unod ug dugo nga gisgutan ni Kristo, gikan siyang inahan mo Santa Maria. Busa ko na iwakli na to Santa Maria kay si Kristo mao mangyud ang muluwas kanato. Yes, kung iwakli na to Santa Maria, pareharag di tam ayo padong sa doktor. Mayong doktor dong makayom ta ko, pero wa mo ko ikan injeksyon mo, nagtambal mo nga palitodo na ko, nahurot naman, so pauli na lang. So nagsagkiig ang tao nga ang doktor mo ay makayo, pero di ay naginanglan ang doktor aron siya maayo. Niadtong instrumento nga kinahanglan sa doktor. Ayaw kalimti na, that kind of analogy will tell us that without Mother Mary, the sharing of Mary's blood and flesh were already very important regarding Christ's action and saving souls na kinahanglan siya sa gitaha sa amahan nga mosulob siyang espiritu ang usa ka babae nga pinili sa Dios Amahan, maos mahal nga birhen nga ang dugo ni Jesus ug unod ni Jesus gikan ni Maria. Ug wa Santa Maria way dugo nga ipagas ni Kristo sa Hebreo 9:22. Without the shedding of blood there is no forgiveness. Kung way pagpaagas sa dugo ni Kristo, walay pasaylo. Tiyan mo na? Mo na atong katubag sa pangutana ni Brad John Purka. Yan niya si Dennis Bacolod ato sa paminahon. So, kining akong pangutana o may gabi nakalimot ko. May gabi sa tanan nato mga suking tigpaminaw. Kini akong pangutana, Brother Sok, may pagtuo. Lagi nga magud sa Hebreo 11:1, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili makita. Ang pangutana, Brother Sok, pagbuhat sa Ginoo kang Adan ug si kang iba, giapil na ba ang pagtuo sa pagbuhat? Kung wala, kanos aman gihatag sa Ginoo ang pagtuo o tawag na to gasas pagtuo kang Adan o kang iba? Kay pagkatao pag kay mugso kang Adan o kang iba, wa man sila sigurado man sila nga nakakita sila sa Ginoo, sigurado man nga nga wa sila gilauman kanaaman sila sa Ginoo. Nya sa 11:1 musukwahi kung naa nadaan ni ang gasas pagtuo. So paliw ko kung pasabot ani Brother Sok, kung kung wala na sa una pagbuhat sa tao kang sa pagbuhat sa Ginoo sa tao, kanos man ni gihatag sa Ginoo ang gasa sa pagtuo? Asa din nato mabasag, Brother Sok? Paliw ko Brother Sok. Pagpagkatao og sa diyang giumol sa Dios Amahan ang tao nga mo si Adan, ang iyang lawas apan bihuyop ang Ginoo sa duha ka lungag sa ilong ni Adan og gisulod sa Dios ang ginganlan og breath of life, ang gininhawa sa Dios kinabuhi. Mao nga ang lawas nga gikasabog, dunay lawas pero nabuhi pinagi sa gihatag sa Ginoo nga espiritu, atong kalag espiritu man na. So mao na kahimtang sa tao lakip sa di iba naigmata sila gikan sa maingon natong kalagnong kahimtang, kay ngilang lawas nun nga kahimtang lagsik pa sa kanang gusto kay dagan nga ostrich. Pero ang tinuray mao nga, what is faith and where can I get my faith? No, unsa may pagtuo, hugasan na to makuha ang pagtuo. Usa ka butang atong masayran nga ang pagtuo gasa sa Ginoo. Bisan pag dunay tawo nga bubuan sa Ginoo sa mga pulong, uwan na siya hatagi gasa sa Ginoo, di kita butuo. Mana dunay itias, dunay mga tawo nga di mutuog Dios. Ang malaang kasulatan nag-ingon
unsay pagtuo? Di gikan ang pagtuo. Ang pagtuo nagaykan sa atong pagpamati sa pulong sa Dios. Ug diyang namati ta sa pulong sa Dios, nasilsil sa atong hunana ang maong kamatuoran, ang maong matuod nga na gikulit sa atong kalag. Ang pagtuo nagikan sa atong pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Mao na kadto siya danog siba, wa to magdaag pagtuo nga naa silang kalag gitudo sa nang Ginoo kanila. Mga pulong sa Ginoo nga manindot paminawon, nahatisok silang kasing-kasing sa ilang pagpaminaw. Mao na nga sa definitions pagtuo, ang pagtuo nagikan sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. How about children? Ang mga bata ang wapay buot. Do they have faith? Doon na ba sila pagtuo? Ang bata nga na nagtubo, wapagin na siya pagtuo. Tiyabaw na siya, kinanglan siya gatas. Tiyabaw na siya, mabulingit na siya siyang hugaw, pero dili na pagtuo. Ang pagtuo naa sa salaputan nga makailata unsa ang bili sa mga pulong nga atong nadungog nga kini di ay usa ka katingalahan nga gasa sa Ginoo nga kon maminaw ta sa mga pulong sa Dios makakat-on sa ta ug kini kalan-on sa kalag. Kung walay kalan-on na kalag, pareha ra sa tao nga nailawas pero way kalag. Patay na mao sa nga atong pagtuo. Gikinahanglan nato ang pulong sa Dios. Mao bitaw nga nganlan nato Sunday responsibility. Doon na ba yung mga tao dahil ako masimba, oy, ampol ako des balay. Dahil ako mo ato simbahan kay pastilan. Kalayo ba na mong lakton? May doon na may kapliti. Ngayon ato sa simbahan pagkawa, gyoy, nada. Ang nada ra gyud kanang lingi-lingi unta mga babaeng gwapa dito niya ato sang lilion tanaw-tanaw sa siyang naw. Hangtod maimpirno na tong kalag. May pandi masimba tulas balay. Wa kay bawo ng tawhana unsay iya makuha sulod sa simbahan. Ay ang kalag parehag patay. Pero kung makadungog siya sa pulong sa Dios, ang maayong balita sa Dios, duol kamo kanako kamong gikapuyan o gibugatan sa daghang mga sala nga inyong gipasaan, giduot mo kanunay mo sa lisod sa panginabuhi, kagulaanan, kagubot, naa kanimo, ug karon niya ka sa simbahan, aduna kay kalinaw. Ug makadungog ka sa kong pulong, kinabuhi na, ug kana makaluwas kanimo, kung mutuo ka, higugma ako, kaya kung may gugma kanimo. Salmos 21:14, kung naigugma ka kanako, ako kang igugma, ug ako kang luwason. Tiyo mo na? Yaw, sama na ito pagpitaas ng gugma, sigil tag bukot sa atong habol ya, di pa kita simba matulad nas bungan. Wag ikaon ang atong kalagi, daot kayo. Daot pa sa kanang taw-taw sa humayan. We have to live up the food of life. Kinahanglan ta makakaon og mabuhi sa kalanon sa kinabuhi. Mao na nga mga pare ang ay mahibaw gila na kanang mga tawhana usa ka semana kausar ginam kakaon sa pulong sa Dios. Murang Sunday obligation. Ngayon lang na si Manong Sunday obligation. Ang buot sa butana, Domingos panghaon. Ug wa kay kaon say makita nimo daot pagkas kalabira. Mao ra ang pagkaon sa tong kalag, ang pulong nga linamdagan ngay walis pare. Ang pulong nga maghatag kinabuhi sa tong kalag nga mao pagkalawat sa mahal nga lawas kalanon sa tong kalag. Pagkaanugon mao na nga mga pare kinahanglan yun mo to unoy dili kay mo ko ikawali karon iga na pare ang ebanghelyo karon akong gibasa nga dunay gisabwag nga mga liso sa kinabuhi ang uban to sa kayutaan diya sa karsada ang uban diya sa kining kasagbutan. Ako kalibutan na. Abstoryahan mo, istoryahan ako pagkanton ako sa Batikano. Pagkanton ako sa Batikano, bin ako birte na yung sige na tagsimba dito, di ay. Daghan man na kayong gwapa. Yaw sa ni mga gwapahang mangindhat-kindhat masan. Nakauyab ng gugto katao, kababae dito yung gwapa. Yaw alay kay bawa sila nga, pare na ko. Muna nga, dili na nga isulti, oy. Dili na mo'y magkaon sa kalagang igutom sa pulong sa Diyos. Domingo,
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado na ay unom ka adlaw nga muntanaw ang pareun sa ebanghelyo karon Dominguha. Usaw na ko pagbatbat nga kining maong pulong makalawat silang kalag pero istoryahan ako laing istorya nga dili ebanghelyo. Mingon Ginoo, Padre, pare maka ikaw man di alter Christos. Dili man na mo gisulti nako na mana sa San Juan 8:34, Padre, ang akong mga pinilan kinahanglan mo basa sa pulong sa Dios, may iwali ang pulong sa Dios, mauning ilang katungdanan. Tiyaw mo na. Muna di pare nga akong nadunggan, ilabihan ka tuon unsay yang iwali. O ginumdum siya nga kanindot na akong wali oy. Pero tungos kataasin ay mga tuog ini mga manimba, di na kakalawa. Dili na mahimo. Unod sa pulong sa Dios, isulti kini nga dili taas. Nga naman, naa sa Sirach 20 versikulo 7. Ako sa kataong mo diskursog taas kayo, dulumtanan sa mga tao. So ang pareng mo si wali nilabihan kataas, mangguwa ang mga taong magbagulbol. Apan dunay tao nga orador, muborang sulti, matahom nga pulong, mayong pakigsulti, sila nabusog, o ganahan sila maminaw, pisag mubora yung sulti, pero mapahon ang pagtulunan nga dili nila malimtan. Mao nang ebanghelyo. Muna pare, kinanglan yun magtuon dili kay atuloy sa istoryahan ng mga tao. Susuriyahan na nimo, doon tao nga gigutom, ni hapit na mo guwang matas kagutom niya, imo nang istoryahan. Dili, kada istorya na to. Ang kalanon, pagkanoon ko nito, nagigigutom tayo. Niya ko luto ka isda, niya buso, makaon eh. Di na ko ni istoryahan, mabusog ni. Mao nagigutom ang mga kalag. Domingo ras lang kakaon. Niya pagkanoon ni mo ka ng mga sinalibay las karsada istoryang doon termino na kanabang istorya sige lang pagkatawa sa tinga na Istorya tubaan? Joke. Stand-up comedian. Joke. oh we are not entertainers matupas pare. We are preachers of the word of God. We are not entertainers. Dili ka takat paglilipay-lipay sa mga tao nga anhin din sa kadlaw at pagsimba pilara ka oras. Mao na nga manungdanon kayo ang pulong sa Dios. Ego sum verbum it salvatio est. Masay po na ang akong mga pulong nga gikas sa Dios kinabuhi nagkaluwasan ayaw nagkalimti. Dili ta malimot yan na. Mo na nga si Brad Steve Buti tuon yun pa kayo naman siya programa sa television o sa kining cellphone sa tigana daw Facebook? Social media. social media nindot kayo klaro kayo dong niya mong istorya interesting topics so minaw nga tao dako na ganimong puntos Ginoo kay throughout the nations man kay nagpanaw ko kas dako kayong barko magkuha ni mo tanan nga mga dapit nga dunay communications magkakuha magkakabot magkakawit sa imong programa minaw sila. That's very important. Pero I do not believe that before speaking before the people you spend time to study the Word of God, the message of God. Di ba? Masig mag-joking lang ta dito. We are not entertainers. We are instrument of salvation of souls. Yan ang Ginoo. Balik sa tasal ko ba? Dahil si Brad Steve Bote. Dahil sa bansok, kung bansok sa barko, kanang kinahanglan bansok ang ato ang pagpangalagad, quality gid. Dili kay dunay usa ka santo bansok ningon ayaw sa ka sa stage kung dili ka andam. Pangandam gid. Kinahanglan para sa Ginoo bansok, kinahanglan makakabig yun. Ang akong pangutan na Bradsok mo ni dinha sa Hebreo 2:14 klaro kay Bradsok maingon nga ang mga anak ni kuha og unod og dugo sa ilang ginikanan si Kristo usab sa samang paagi mikuha og unod og dugo of course Bradsok sa iyang inahan. Pero nganong ang pangutan na Bradsok nganong nagtudlo man Bradsok sa ato ang atong simbahan nga kanang blood of Christ nganong moingon mata Bradsok nga
way apel Santa Maria ana nga ang kanang dugo Brad Sok iya man ang gikuha ngadto kang Santa Maria nga iyang inahan. Mao na akong una Brad Sok. Ang ikaduha Brad Sok, moingon ta Brad Sok nga sa kamatayon ni Kristo sa krus napasaylo nga atong sala. Pero dinha sa unang Korinto Brad Sok 15:17 ningon man og kung si Kristo wala banhawa ang inyong pagtuo kawang lamang anaa pa kamo sa inyong mga sala. So laktod nga pagka-istorya Brad Sok nagkadto na ang kamatayon ni Kristo sa krus nagkinahanglan na pa dito Brad Sok og pagkabanhaw aron Brad Sok nga kita mapasaylo sa atong mga sala. Unsa may atong ikatubag ni Brad Sok? Kinahanglan yun nga ang atong Ginoo mo anis kalibutan aron pag tuman sa misyon sugo samahan. Sinana San Juan 3, gisugo ako sa akong amahan, dili anong pagsilot sa katawhan kundi pagluwas sa katawhan. Mo ni pong ni Jesus. Mao nga ang 1 Corinto 15:17 no? Nga kung wala pa mabanhaw si Kristo dili katuhuan ang among giwali kaninyo, nga pulong among gilitok kaninyo dili madawat, o labi na kamo nga naminaw niya mula puslas pikas dunggan wa gyoy mahipos nga bulawanong binhi nga dili nato malimtan. Pero kana mga pulong nga atong madungog wa gyud nadasan kung walay ebidensya, walay kamatuoran. Doon na yung sa katao nga niyabot og ni paibaw siya nga I was one of the astronauts that visited the moon. What? Usa ko sa mga katong nisakay sa modernong sakinan padung sa kawanangan. Nakadto ko sa buwan. Mga tao, ilingiga ganing mo sir. Doon na kayo ebidensya niya na. Yes. Niya ay batong ako ipakita ninyo. You cannot find this stone for any place, for any planets, only in the moon. Why? It's only a stone, yes. But what? I will fall down this stone on the rock. Ihug kuning bato nga akong gigunitan. Tarawag kong si Metabu. Mikuyanap ang metahong kayong kulor. Nagkidlap-kidlap. Isa pa. Nairo nga nagtakiang. Sir, diya ang akong iro nagtakiang man ayaw sa glihok. Ipadool niya itong bato. Nakatindog tarong ka ang iro. So this is the rock. This is an evidence that I was in Rome. No, it's not only room. I was in the moon. Nga doon naman sa ebidensya. Katong bato lagi. Mao sana. Nga katong giwali ni Kristo nga matulunanon kayong pagtulunan, gisaw o gipansay sa mga apostoles sa dakong kakugi. Kinabuhi mo to ang mga pulong ni Kristo. Makaayo mo itong sakit sa atong pagpaminaw. Mao na nga, kung wa pa mabanhaw si Kristo, kawa nga mong pagwali din ni katuhuan. Itsapuirala na ninyo. Huwag kami siya bingon nga kanang inyong pagtuway kapuslanan kay nga mong gitudlo ka ninyo way ebidensya. The evidence of the truthfulness of the Word of God is proven by the resurrection of Christ. Ang mga pulong sa kaluwasan nga mabati na to gikan sa mga apostoles o sa mga sumusunod sa mga apostoles, mga obispo, mga pare, nagikan og ebidensya nga una nga mga misyonero ilabihan lang pagigugma sa pulong sa Diyos kay tambal sa sakit sa lawas, tambal sa sakit sa kalag. Murang ilan nang dibdib silang kasing-kasing. Mura nga naman kay diyo sa ka misyonero magsasangyaw nagwali ya tanaw niya sa katao sig tutok niya ya gihikap kurog ang tao
Pagkuman, nagkaparog. Nila, alsa. Ambak-ambak. Nga naman ka? Masakitong taon ko siya, nagkamanggay ko din karon makalakaw naman kung imo kong gihikap. That is evidence that this man, this preacher, sent by God, has given the gift of healing. Muna, kinahanglan yung ebidensya. O gabing dakong ebidensya sa tanang ebidensyas, mao pagkabanhaw ni Kristo. Kaya wa pa makabanhaw ni Kristo, parihara to sa mga bantugang orador sa nasa libro sa science o ban pa. But Christ was really risen. Mao na usa ka ebidensya nga kini atong kakugi, kini atong mga buhat nga atong gisangyaw magpahiyom ang atong Ginoo. Kay we become speakers in behalf of Christ. Nahimutang magtutudlo, mahimutang magwali, nautang nato ni Kristo. Usa ampingan tanan. Ang labing maayong pag-amping nato pagtuo sa pagkabanhaw ni Kristo. Nadasig ka kay kanang pagkabanhaw ni Kristo nagtudlo nga siya buhi sa kanunay. Na mabasa sa Biblia ang buhi sa kanunay na Roma 9:5. May tungod sa lawas o pagkatao ni Kristo gikan na sa mga patriarka. Pero siya ang pagka-Diyos mulungtad sa walay katapusan. Imagine that, kanayang lawas gikan na sa mga patriarka. Pero ang iyang pagka-Diyos magpadayon sa kanunay. Busa buhi siya. Watan niya pasagdig unsay atong kahimtang dis kalibutan. Gigaling bata sa mga pagduda, kahadlok sa unsay may tabo. Sandig ta sa dughan ni Kristo. Kaya siya maong taming nato sa tanang mga pagsulay. So, moda, the evidence of all evidences, resurrection of Christ. 1 Corinto 15:17, kawa nga mong kahago sa pagwali. Kuno ang mabanhaw si Kristo ay hinungdan, way kapuslanan. Ang inyong pagtuo ka na mo gamong pagwali, way kapuslanan. Panabanhaw si Kristo, tinuod nga mong giwali, tinuod yung pagtuo, magasaw ta sa sakanan. Nag-andam ni Kristo kanato ng padung tas gingarian sa langit. Para puyo ta dito, yan ang kalipay ng walay katapusan. Salamat kay Dong Steve, si mong pangutana, arita ni Brad Rudy Racasa. Sinyas na sinjin. Wala. Kuhaan man tas oras na bitaw. Ini nga itong istorya nga, may Ginoo, di kita kay bawas oras yun. Salamat kayo sa atong mga kaigsunan na minaw. Salamat kayo sa mga pulong sa Dios nga atong gibasa sa Biblia, dili ni ato, dili ta kaangkon. O salamat ni Brad Steve Buti. Busy kayo siyang trabaho in town sa lisod nga trabaho, lagbas mga barko yung sakyan, so many countries, so many places, and he produces all the times the Word of God. Muna nga tungod sa modernong kaimanan. So pasalamatan ni Des Bacolod, Rodi Racasa, si John Porca. Salamat sa atong engineer Julius Caputolan, o ni manager Bertosio. Si first name Rubin. Oo. Kaya ko imimig ko ka na Rubin mo. Kana Rubin mga artista ba? Kini ato Rubin Bertosio, manager sa DYRF. Ang kaabag mo si Alvin Sanchez. Salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin nato nga nakapaambita sa buhing pulong. Hinauton ta nga dungag-dungagan pa nga atong mga katuigan sa itong ibasa ni Moron. Primero, ha? Genesis 120. Oh, sunod 70 na lang. Kanyang masabuha gani, pagkapi na lang. Ha? Wala ka bonus. Salamat ta. Hinauton ta katagan patag mga adlaw nga makapadayag ta. Nining gibasa ron nato nga gisigutan ni Brad Steve. Pagkabanhaw. Kung wa pa mabanhaw si Kristo, kawang nga mong pagwali, kawang nga yung pagtuo. So, nagpasabot nga, muagdata, the resurrection of Christ is our resurrection of our souls who are dead because of sins. Salamat, tagbota po ni ato.